Ayo, Day! Day! Ayo, Day! Day! Ayo, Day! Let's see man hindi manubag, oy! Nakato ko ni sila na niya ron! Unsa man day, balaa ba nimo? Kanang, Day! Pwede ko mga kamay kamunggay? Kamunggay raman di ay, magsinggit-singgit pa jud ka. Alangan! Kisa may dili may stress po na nang pwede mo dugay mga bre! Kabalo bitaw kang nakoy trabaho? Day, basig pwede ta makapangayog gamay kamunggay lang. Aw kaw, pagkuha ra dito. Aw, sige, Day! Salamat! Kani jung bayuta, dili jud kabalo mananom og kamunggay. Sige rag balik-balik. Ayo, Day! Day! Kinsa naman pudro? Ayo, Day! Abri siya, Day, Day! Ayo! Ayo! Ay, Day! Sinsya kayo, Day, ha, Day? Disturbo dyo kayo ko, Day! Unsa naman puday? Sakita sa akong agtang oy. Ay, kanang, Day! Nakalimot ko, Day, ba nga wala naman, Day, may luya sa balay? Maglaw yung tako. Unya, ayaw ingna nga mangayo na pug ka. Day, sige na, Day! Karon lang ba at dan matikag sa baon niya? O sige, magkuha ko. Day, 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 Day! Unsa naman pud? Kanang wala, Day, may sibuyas ug ahos, Day. Nakalimot ko, Day, uy! O sige, apila na ko. Day, Day, Day! Unsa naman puday? Day, kabalo na biya ka, Day, no? Kanang lauwi, Day, niya, walay isda, Day. Unya day og walay isda. Dili sa biya kompleto ang lauwi, walay isda. Basig na kay gamayng pirit, diha. Grabe naman na day. Inyo ang sudan, ako ang problema. Dili ra ba jud ka manghatag. Karon naman, Day. Ana biya sila, Day, no? Nga, ang taong ulit. Di malangit. Ay, kumpiyansa pag hinakog, Day. Paghatag yun. Ay hala, sige. Pabutar ako diha. Ay, dugaya po, doy. Day! Day! Dugaya na kabalik. Uy, hapon na ba magluto ako? Day! Asa ka, Day? Ay day, pasensya kayo ha. Nadugay ko. Saan mo gidala, Day? Ay kaniday, habol og unlan. Para asa na, Day? Para dirian na lang kamo puyo day. Total, ako naman nagproblema sa inyong mga sudan. Para ako na lang po ipalit og bugas ninyo day ba. Dirian na lang puyo. Maulaw pa man ka oy. Sige, Day. Ulit na lang po. Salamat kayo. Aw, naaraman day na.